Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Davao de Oro nakatala og usa ka kumpirmadong kaso sa Mpox ug duha ka suspected cases sa maong sakit. Duha ka Zumba instructor nagsinumbagay sa sports complex sa Coronadal City. Ngano kaha? Vice President Sara Duterte miabot na sa The Hague sa the Netherlands. Una ang birthday ni ini sa May 31 aron bisitahon ang amahan nga si FPRRD nga anaa pa sa ICC. Happy 3,000 ka balikbayan boxes nga giabandona sa consolidators. Ihatod na sa Department of Migrant Workers ngadto sa mga tag-iyan ini nga OFW. Gitudlo na isip bagong PNP chief si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Kaalam sa pagdula og pickleball, gipaambit sa professional pickleball players sa mga enthusiasts sa General Santos City.